lang hilin eh. Tikpak tidur. Ako na mo, luwa, hindi. Dali. Tidur. Pili rin mo kanya kedua lo. Hindi, dua. Ikaw sila. Hindi ka itong ikaw may kinahabagan ang tunang ginawa. Dali. Sa mereng. Lingkod pa siya. Tara mo sa baon dyan. Gusto niyo pag ito mo pa. Yan yung Lala, may kulo lagi mo. Ay, lang kulo guys sa video man na. Nanti video. Ano na? Katang mo na nga ang talanig cake, nga bayle. So, pa mananap mo. Jangan, ini dia apa? Bukan ada maksud konti. Dia mati pasu. Dia mau ya sana. Mo kung kaya dito kaya ba dito pag busy ka pa. Dia pembawa sa sige sa sana. Hawa na yung naman. Dua mana suka? Dua ko. Ko pala tusok ko sa niya, hindi na pizza. Ay, bahay kita ba ko? Ito mo pa Oh, Terus naik tulay. patag ba nga? Terus tulay. Ah, biar ada pizza na kurba dai nga, patag ba? Wait, tembung naman taas ng timbunan ba? Akalang lakas na ng naibay. Unahan pa. Nga naman to, ikusog ka kayo padagan, nagawa na kakakuntos manubila. Wow, tulong na kino. O ya, ringi-ringi ka. Kapay paano? Palaman mo kuan, peanut butter. Ha? Wala na suga. Nestik ko. Kita. Bibili naman. Di ba stick ko dai? Naka stick ko dai? Alas 9 na sa gabi. Nanay nag-chat, idaduli. Reply. Huwag na ako sa inyong tita. Ang tibag balinas mo, ang awa. Hangad. Murang along mo na. Mula di jangan dia kalau mau talikon ba mula juga jangan mau mandi. Tahu na? Nga ba na? Nga, rumah along mo. Kan gitu jangan mau. Yan, hindi may muras na na. Dobod. Pagkamay ka. Ibang mo dito sa dito? Hangad pa? Masalong mo dito? May bago man yan. Along sa ulo mo. Yan na magoyang kuan. Hindi ka din na mga malalari dai ko tibaso. May mo na rin. Or mahabog ko rin on ba? Madeg pangis na kag mga kidos. Marites ko namin gasupaw. Marites ko namin bayan sa hang sitwasyon nga nangutan ako kung sa madong buhaton, dagaban na yung tubag mo ni Mauna. So papangutan lang sa madong buhaton na pa. O pwede ka. Oh, atong hapon na rin yung tanan guys. Gahapon na demi diri sa Cortes kay sinanay dito sa probinsya nga. Amo na naman sa gitagbo diretso matupag human ang uli ra pud mingari kay laboratory pa man makuha na. Bisag na ultrasound na siya guys ito sa Kandihay kinahanglan pa man jud ija ding main nga purpose sa katong idang ano to nay cholelithiasis. One guys, gallbladder stone. Hindi. Ganyan, nakuha na mag-result sa laboratory kaso wa pa'y doktor kay Saturday o Sunday wa sila yung doktor nga naka-duty sa OPD. Hindi. Lunes pa ag doktor nga mubasa sa result. Damang huwata na kaya naman bawa na aningan mo gudi ang doktor nga dako na kuno kadto isang gallbladder stone. Matong ag result sa laboratory mapay lang kuan og hani operahan ba jud or sa ilang procedure. Jagi kabuhi na lagi ko. Kabuhi na Adlak mo na lagi na kaya ra kahili ka dung mga parat maninga na idang man asin, da mantikaan pa jud. Da og maglaoy guys, mura nagdagat ag sabaw, arang parata. Na sige ra ka asin og buwad aw ginamos og buwad. Mo na na kay Di man pwede asin yung bilang guys. di magampay sa pagkaan wala agad yung itambag nito guys. Kaana naman mong healthy bahalag magsigira mong laoy yung kamong guys. Kaysa magsige mo kag mantikaon kana kunong sige kag mantikaon mo kuning makangin nga.
maka gallstones o maka fatty liver kay sinanay guys agi jang Prito-prito. remarks kay fatty liver o gallbladder stone ja. Ijang fatty liver guys na say duha ka resita para sa agi jang atay nga di maluja kay naay hilisan nga mga tambok. Duha ka klase nga tablitas. Adi man sa mataw kon kay say mura man sa vitamins na murag kuan ba protector. Patay. Ini bawa pa kayo. Kani man doy. Nasuko na wa ang ipangbuang man nimo. Nagluto silang nilagang baka. Nagluto silang nilagang baka na rice cooker. Yang wala bahay nga pa abo. Naglaway juga ni. Kaya lang ko humana kong kaon. Kana lang mo sunod bang isdang tamarong mula na lang kong kaon. Kaya di ko maikag. Maglain na lang mo ba. Og kuan nun guys, ug ako may pabuton mas maado jud og di operahan kay di lalim may operahan na kay daghan na sakit mag sakay-sakay. Kaya ako bitaw guys, operada man pud ko bisag pila na ka years, pila na ka anihan ang opera mauro man gihapon lain na inugang pamati kay murag hanggang lawas murag humok na maparso. Mana og mahimo ug unsay mahimong maadong procedure maganto sa way kaon-kaon og lami para maado laman jud kaysa operahan lisod. Madula magdidayab sinanay high blood ra bapod. Patay. Way Ako mabilin. sa una kay naoperahan man ko kay wa man ko Dahil mo ko problema sinila. pa. Magnog isa na stick oh. Ako rin po sa inyong tulog. Paikag mong kumiga. Puti di ka. Puti na. Puti. Kaya mong kuan. Mong kusinilo dari. Sa taot ko dias nung kambi ay. Darag mong bukoy dari among eskwelya magtaguan. Itaga kamurin do. Taga kamurin do dari nasagol. Dar tagap dari ilaga nagginahan o ilaga nag anak-anak kay ang ginahan ang ginahangla sinahan wala no ginahan. Madam, Anja guys. Mapasalamatan gyapon ko kaadyo kay bisan pamagnay mga problema nga ning abot na gyapon nga buhi paghihapon mi. Anja nakagawas po ko dito sang trabaho. Salamat po kadyo sa hang igsuon ni Kristo ug ang amo kada sa musugot ing nagamo guys. Ang ate Sherry kay tong Ulrich nga ning sugot si Jag. Wala ka sa mi bisag arang bisiha dito kay daghan mag-isay project rong uli kay na proceed nang pa sa lain mga project sa ijang bye. Jadi nakagawa sa mi. Kaya laklan ko des pag uli na mo kay di lagi ko kalakunan kay maluoy ko kay daghay buhaton. Daghan si Jay mga kuan ba. Nag-o si Jay kay daghan pa si Jay kuwang napay mangita pa sa mga tao nga magtrabaho. Wala ko tugihan. Nga madula mag puhon-puhon nga say kuwang nanay. Pero makabalik na mo lunis dito na kay may bawan. di pudlalim ning nakay trabaho unta na naakas gawas dahil sa taman nga hanggang manghud budget pud kay na may estudyante. Di pa kung sa kalugar kay klasihan man mao ako sa lamay ning are kay niingan naman pud nag ikaw sa laman pa wa bitaw pud kay sampil wa day ko sampil nga na pud trabaho. Sing tanaw ning po, nahilo ko, tanaw ko. Nahilo ba ko wa? Ma'am gani mo sa una mo kag daan na kang morgilo. Dan, kaya kaning malam din yung panit. Namay nga nahilo ko nuko. Pero sa edad ko kuan sa una, edad ko Damo ka sa nang 12 ang edad. Nakuan ko, wawasan ko gapdo. Mga yung sa nasir kong tambaw. mo lagi na dad Kanang kay bagyawa sa Amerika gapdo di ka pung ka magamping sa imong pagkaon mo. 12 ang edad. Lahi ni siya guys kay lupi ko kadto kay ijang bag ug kanang mulakaw. hindi na Ay magod. sud Chichiria, maso pa masikag wait rabbit na eh. Ay sud mani nga daghang asin unsa mantikaon. Awas sa kapdo man tong white rabbit. I-search ko nung pwede ba din Pwede man ko siguro tong white rabbit. Stone man. Pwede lagi to. Ilagay sa pumi. Di ko sa kindi di ko nung pwede. Di ko kumpurami. Sila kay Konman, December. Rabbit sinanay guys. Preparan ko rin sa pagkaon. Kumbir og carrots. Kuwag leso. Uy. Pagkaros, agpipino lang kita si Ali dyan luto. Yan na. Yan naman napakpakan kay nas pakpak ang vitamins. Parang kaluoy na ako yung taon. Para Kaya naman makapipino. na nagsagbot guys, di gani kukumber pipino, mana dyan ka na nun. Kaya arong mahilis ko nun ng tambok sa idang atay. Daga naman lagi na.
Mapil mo kung kaon. Karong mahilis po niya ang tambok. Barato ra ni no. Barato na sawang, barato small, mahal na, cinta. Daghan. Kaya barato sing na to, atos balilian, daghan, barato. Kaya usa mo gani dinis buhol ron, may punay mga kuan. Balilian din kita 15 ra, itong niyagi. May mga tanon. 15 kilo. Pero atos alturas kaya gisa ka buok 30 man kapin. Kato kag mall, uban, utsinta. Kato alis siya dyan, utsinta. Mo na inig ka martes, tapos balilihan. Masa pa, lagyan mo. Pabiling ni himo rin tanggong ramig. Lubog-lubog. Siundoy. Nagkip ka ba nga, hindi ka katasan. Kaya naman, kang kagluto nga bawal. Mo na kagluto. Palit ako black rice ganihan. Yung May sibig. palitan na eh. Ato lagi ng mais. Kay black rice ra. Ay, nga bagas ba? Gahe mo ng kuan. Hindi, ang lugo kagamay para lagi mo kanon. Kaya naman dahil. Black rice ra lagi. Na, may pagkaon na pwede na ako no. Hindi mo nung season ng pinja. Pinja ang tato yung pangita po panagsa. Pero gapon, nag-usab ko biyabas. Karon pipino. Ano yung paniod to? Ano yung paniod to? Ano yung pa na? Sigurado ko pwede ko diha. Apa? Parang mantog bijabas. Wala, nagikaw biyabas. Hindi sa bijabas. Gusto bali nagbijabas ganiya, pabahaw. Apple, pwede ko. Grip Kasi nga, magsalad, may mga kanang. Salad-salad nga may blender. Juice ang tato. Maghiwa ka, hiwa sa rila. Wala yung paniod to karon sa hapon sa man. Marot, di ba nini mo? Hindi yun. Nalagin sa kaso pa, walang problema Guys nga, o ano Kaan ko rin sa kung bajabas dari guys, kanina lamang po. sa primer juling pa ikagikag. So, irabag mga ano guys, kaya magpanglabok in taon. Si Undoy nagluto pag lamig pagkaon. Luto si Jag. Kuan. Pakle nga baka. Sus, gino ko ng pakle nga baka. Sa manini mo, Magkano namin una? kaan gani. Ano na naman yung pagkaon una-una. Kaya manamo ko itang baligin mo. Alas 11 naman. Wala na supo. Kaya nagprepare na gahin kanon. Salamat, Pao. Salamat. Naamay bayad. Agay na ko ni bayad. Salamat ko niya kaya sa mag-prepare kasi yung pagkaon mo to. Gahapon. Sa kong pagkaon o. Ano ba yung gahapon? Palipat man ko. Bijabas. Bawa si kairo ka. Tuy. Hapon, dato'y rice gamay, nga red rice. Dito black, pero dato'y dako sinugba sa kabuk tamarong. Wala gito, kadang nasingkan to, agad lasa-lasa. Pag ngangis dagi sugba. Di na laman, ano naman paglasa-lasa. Mura na paglasala, din alam ko na maglasala lagi. Mura ko naging kanto. Lasa-lasa pa ka, kaya nung Kasi nalagay mo ba? Kasi nakulo ba? Ang paniod to, prutas lunlun. Iya, kari. Nanay, grabe. Wala man nag-carrots, guys. Wala palit og carrots. Kumana, tapos dao. Hindi, nidulam tag-apol. Tsaka iwang apol, tsaka iwang pino. Dahan salamat day sa katong katong dahang ning message na ho nga okay ra ko operahan jud kuno. Pero ugma din may babaan din basa sa laboratory na hang tanan. Kasi hindi na ako makablog-vlog sunod yung sa metabo. Update lang mas bag. Update lang mas vlog ni Bilita. Ay, naman ko niya bag. At update naman siyang vlog kung saan nagaling kung basin mo. Kung saan nga tanas laboratory ugma.
Kaya wadto pagkakasuod sa probinsya libod basta-basta makabidyo-bidyo dito kay mga tao dagto. Ito na pagpapila na sa una si Aisa. Nangilad dito sa Aisa yun nga. Wa nagkuan. Nandiyan nag-video ko kay pakita ng anak. Hindi pwede dito mag-video-video sa probinsya. Shout out din ko sa Alicia. Kamusta naman mo diha mga Isuon, Las Kalangi, Gabriel, kamusta naman halong? Sa Cebu nila, Gigi, ni Ruby Provinciana, kamusta naman mo? Wawa mo ni message. Grabe na dias, Camborinjo, mama ni Undoy. Masig nagtuos, Lydia ron nga muli sa Undoy, di pa na ba muli? Nagulat si Undoy sang result. Kaya nga sila gapon, no, may bawan gapon, kaya gapon ta muli sila, no, Camborinjo, kauli. Masig kuno nag-ihaw nagmanok si Lydia diha. Saan naman itong inihaw? Sinap-ana laman. Nung tanan, amping kanunay. Kaya kung Ginoo magaman ka nating tanan, salang salamat.